Unsa na? Maritis na pod? Dili oy. Aw, unsa man din na? Chismis? Si Inday ba? Sirado ng tindahan. Wala na siya baligya. Nabangkrap siguro? Ngano man daw? Ay, sige daw nagpangutang og turko. Arawan ba? Kanang linding. Ay sus, kachismoso na lang nimo eh. Pasagdi na siya diha. Mabangkrap na siya. Meanwhile, Okay guys, kumusta? Na ako'y tips sa inyo ha. Pahinumdom yun ni. Para ni sa atong mga kaigsuunan na mga negosyante. Sa nagpadulong pa magnegosyo, good luck. Sa mga negosyante na, good luck yapon. Bitaw. Mao gini number 1 yun nako nga ipahinumdom sa inyo ha kay siyempre all around diri sa Pilipinas daghan kayong turko, daghan kayo nagtukod og linding. Mao na nga kung magnegosyo gani ta dili kayo ta mo focus anang mga linding diya kay daghan baya kayong kuan manganbas nga madam kuha kag arawan diha ana ba mo na nga ug mukuha gani mo hinay-hinay lang ginagmay lang ayog di nagkuha kay magdepende po na sa kuan kining inyong kapital nga kung mukuha mo og arawan ana pintahon ninyo ba kay kung mudritso ra mukuha dinagko ang inyong kapital jutay ra murag lisod kay ang imong income na kadadlaw imong ginansya murag dito ra padulong sa imong arawan mo na nga daghan baya kayo na kuan na bankrupt jud kay siyempre wala gi huna-huna ang kuan maayo ba nga basta kay daghan lagi kayo manganbas lagi mga kolektor turko man o mga Pinoy nga negosyante anang linding arawan pwera lang sa mga negosyante nga dagko na kay murag dili naman na basta-basta makuan lunod ang kapital ana pero nabayay uban pod nga dinagko ng mga utang dito dagko na nga negosyo milyon-milyon na ang mga utang nalunod gyapon mo nang pahinumdom lagid ni naot nga masabtan ninyo ha kay dili man ni pangpandaot ako sa mga linding niya ang ako lang kung manguha mo og arawan maglinding mo hinay-hinay lang lansihan ninyo og pila inyong income kada adlaw kay lisod na pataka kakuha og linding abi kay pakwaon ka kuha ra pud ka nang kuha di ba so mao lang to daghan salamat Bangsa ka? Nangasaba ka dara?